Merry Christmas! Di amin sa balay ni Bayul. Kanawa ni si Bayul. Oh, busy kayo tagbalay. Kaya nga no, Busy kayo ni order na mong litson. dako kayo ning litsona di ay. Abi na ko gamay. Dako di kayo ni Bay. Oh, kita mo na. Ako'y padool ha. Dalan niya ha. Mura sa naglitson sa Lisay. Sakto sa timplado ko. Nami ni guys. So dili na ko hidlawon sa litson sa Talisay kay naman do litson sa Bangsya. Ari diri sila ang party niya. Party sa Christmas party. Murag daghan yung bisita ninyo karong gabi. Unta rasa ko, Baydok? Okto mahulog sila. Oh, malasay sana. Manayo to garit. Ha? Bitaw. Pwede mo na negosyo ba? Imo lang katulong ng buwan. Kung hindi ka malkansi sa kurente kahago. Mahaga nila litson din. Diba ka ba sa ato kana dakura na ang 5,000 sa una, 12,000 na. Oh, nya gamay ra, dili gid yung dako. Ini sa sakto ra gid siya gidakon. Ana ang kan mo to pa sa wiso. Kaya nga 12,000 pila to ilang 12,500 ba to? Mahal na. Grabe na ang baboy, mahal na gid tayo. Paliton tanan. Mura mo sa Australia nagpalitson. Mo nilang loyo guys oh. Indot kayo. May ni dok kay butangan din yung inani di ay. Ako ng inat. Kay last year. Wala ka makadagla. Wala ka last year na. Wala. Dili. Namatay yun. Sobra sa kainit. April minabot diri April. Wala ko kita ni pagabot na ko. Ako manggiana man. Giana. Okay. Mong gihipos kay winter naman to no. Indot tiga. Nama to sila awa di ay. Nindutan ni ani oh. Nang dili kayo maluyang yung tanong ba? Lead mo sa ginani. Hindi kaya niyang luyo. Ilang sunod project na po na. Nindot na magaling mong luyo di ba? Dok, sabi na kung di ba? Giusab din ni kanit? Wala kita kasi. Wala. Kung kabantay. Yan. Kani, hindi pa ni imong sahog. Nakadili kayo kuha ng maintenance man. Di ko na. Gra ka bil? Sayo good. Sa'yo pa? Sayo ra kaayo. Hindi man siguro. Di ko. Okay lang dito tayo dato no? Ako ra ngayon na. Taas ka. Kalap dun. Pila may sweldo.